Karon mga idol, si Bigo Kulapo atong hinabion. Kay naamang ko'y nahitabong sunog karon. Nami diri karon idol. Ano sa itabo na migo? Karon na mo tobela na nasunog pa na. Asa man? Pa kayo na pagbuto. Didako ng kayo. Nay di buto di ana. Kana diha, kana diha. Kana ba? Ha? Gaduda ko galungag tingay nag kanigot kasagaran butin. Ang pagluto sa butin, inalan yun na. Bantayan na, oy. Bantayan na siya. Mao na mga idol na, nakasura to mga idol oh. Oh. Oh, dara. Tanaw ni mo unsa magisuspek ka ng anong nahitabo ng kuan na bumbiro. Ay ko na ang Ha? pagluto ana. Kinalan di yun na ni mo kakuan kay dili mapirmente pikpikto nga ang imong butin dili mo hungaw. Kay kana bisig hungaw nga gamay makuha na nagkayo. Takon yun Duol na. pa jud kay Petron migo. Kining kuan ba kining unsa may pila magkikabalayan damage ana? Nahinabi na to si Kanara dia mga idol sa kanirang Oo, usa ka oo. balay tungod na ang puti. Asara. Oh. Usar ka balay damage. Oo. Nahinabi na to si Migo Kulapo mga idol bahin sa kining nahitabo nga na ako ni unsa butin nga ni buto? Wa yun ay kasagaran yun. Basi kuryente kanang short circuit. Ade, ubot na nagikan. Asa o? Oh, Ubos ko ang no. kayo, dire ko. Nakuhan. Pagbuto. Asa ni buto? Oh, pagbuto. Kayo ang dapit sa kurente. Oh, lagi. Oo. Ang hinungdan na ng pagkasunog kayo gyud. Awangang. Awangang. Dili kayo. Ni spark di ba? Ni spark na Migo tanan mo ni spark. Ang ano? Na mga idol namin diri karon na mga bumbero diri na ikuan kay si Migo Kulapo atong nahinabi nga mao kuno na ako noy hitabo nga pag silaob diri dool sa Petron luyo back portion na Petron ya si Migo Kulapo atong hinabion nay nakadungog Migo na ni buto wala Lebongo kayo. Uy. Kayo naman yun eh. kayo lagi nasunog gid ay Pagana pak. oh Pagbuto. Didako na yun. dako mga idol na mga bumbero dia Taga barangay. oh Bumbero. taga bang barangay na ba day Nawagikan barangay kay Oh. Gapay Bao. Oo. Ayun, ari ang bumbero. Mga idol. Abot na ang bumbero sa Mambaling. Mambaling oh. May lagi mga idol kay Kapangon. may mga idol si Migo Kulapo dali nagresponde. Oh. Nakarespondihan ni Migo Kulapo diyon na nagpasirit mga idol oh. Tara. Oh. Siritan lagi. Kay ang nagduda mo gud ni Migo Kulapo gyud nga ang kanang pagkasunog karon kayo ginagikan. Oh. Ang ako ram ko anana. Batik na galatoloto ro kanon kasagaran ng pinobrehay nga Loto. pagluto pinaagi sa butin. Oh, putin. Oh. Yawa no. Inalago mo luto kana. Bantayan. Ungaw sa di inalan imo do na bantayan. Mao gid ang imuhang kining suspect Migo nga mao hinungdan. Oh. O, kanang- Ano na kasagaran yun? O kanang nagkuan Migo nagkining nagduog kayo. Wala si nagduog kayo di balaya. Oh. Amot na sa ka. Kana kay dire raman ko. Kay basin Ano na ko iya, aso man eh. Oo. Di naman daw. Ito ko na daw ang kayo doon. kulbaan ni mo Migo no ya kadin katong tay Migo nagkuan ka na kining bulkit katong tay unsa man nimong Ayun, ang bulkit ko sa tagay na kagsugod wala pa inana ba wala unsa ba ikon Wala ko katagay. wala pa mga idol. Wala pa man akong founder. sige lang ato lang kuan pasiritan lang ka na mo di Migo parang babasa ni mo tutunlan Migo. Na mga idol na mga kuan diri na responde ng kay galaan na to diri sa mga fire truck. Oh, tana. Safety ng lugar. Pero dakong duda ni Migo Kulapo gyud nga kayo ginagikan. Kayo. Asa ka oy? Hoy. Nagbalita ba siya? Ang marites pa mga idol, marites ana. Nga, oy.